Hi guys, welcome to my YouTube channel. Karon guys, naluto na ako malunggay. Muna na siya oh. Nara. Nara oh, naluto na oh. Na mga onatan na siya itlog. Pan. Diyan si Ama. Hello guys. Ayag luhog sa labi sa mas kay matumba. Hello guys. Ayag luhog ba? Karon na. Dags din kami. Tarap. Thank you. And channel Roblox. Ay luhog ba? Mga ontalin nyo guys. Sokaan ko ulit at tanapan. Yeah, dukul. Daddy Ben, bakit nakulaon ng tanapay? Tunga lang sa hibi kasi di mo maubos yan. Half lang. Bilang. Ayaw! Kamu kay kamat ba? Bag si daddy. Ah. Mga ontanin nyo, mga bayot. Daddy Ben, hello ka. Hello ka. Hello. Hello guys, mga ontanin nyo guys. Ay, luwag mas. Kaon na di, luhagan kay ka nag-vlog si daddy. Samo kay ka uy. Mana dari binakula. Kamun kami guys. Kaon na mas. Panggamot o ni Daddy River? Gamot. Gamot sa lawas. Ha? Malunggay, masarap sa life, masarap sa cell. Taro kaon ba? GR. Anong ginawa mo sa tinapay, mas, oh? Pabuyag na po ka ba? So, sarap kayo guys, na itlog. Diyan guys tayo. Check. Agad. Agati ako. Kain nito yan. Hindi naman. Hindi. Pag nga na, mas, kayo nag-vlogs ko. Kaya mo ba yan? Da. Tama kay kabi? Di ako kaon. Ay, mga umain na. Ikaw mo kasi. Saba man ka. O, di ako. Ano? Vlog ako! Basa naman ni Oy. Habad siya ka. Tatay na Papa Marturo mga tagpata. Bye-bye, Daddy Ben. Kaya kain? Hindi ka, kain ka muna. Kaya mo na. Alis mo kasi. Kain ka muna. Hindi anak. Kapasawa yung kasi. Daddy Ben, napalo ako. Uy, hindi ah. Sabi niya, pasaway ako. Oh, pero hindi kita pinalo. Sabi, vlog shot. Hindi niya ako love. Hindi
yan ba nag-amas? Hindi. Diyan ka na. Bakit nalita? Ha? Tanaw lang gibigay mo sa pan. Ay, Di lamoy-lamoy yan, giluwa. pati na. Sabi nga natin pinablog siya. Tapos, dahil nga ako vlog. Tama na? Naiyak eh. Ano, kumuha mas? Amas, bungbuang. Nga ano guys, bagong guys so para mawala ang wrinkles. Ay, liki. Ay, liki. Mamas. Parang pag itukob, giluwa. Healthy diet na yung kata. Oo, kasi Aray ko. kabawas. Si mga anak ko ba yun? Bad. Agka. Anak, subok ka nito. Ano? Abo ko rin, bahala ka. Ito sa rin na, nalis tayo. Dito sa kabi. Huwag ka sumama. Okay! Sabi, Sabi ko sa'yo, ayusin mo ang ugali mo. sabi mo, bigyan na lang ako. Sabi ko, ano sabi ko? Ayusin ang... Silili. Ayusin ang sarili ko. Ayos sa sarili mo, ha? Marami bagyo, ugma ba yun? Bagyong Rosal. Musal? Ang galit si Rosal. Rosal tuloy bagyo. Hindi rin na bagyo maglandfall sa Bicol. Oo nga, yun. Malaki. Healthy diet guys. Ikaw kanday? Tama na, magtinda ba ako? Amot lang, basta yun sila ugma. Wala lagi ako dito lagi. Manu kay TV Patrol. Hi sa mga OFW dyan. Kumusta na kayo? Kaon taong malunggay. Healthy diet with egg, masarap at tinapay. Mami, tara. Halika na anak ah. Hindi mo sa ganan ano. May noodles. Dali na ulit. Kain ka muna. Sabi ko, Mom. Sumubo ka nga kanina. Dali na. Ako kung ulang gusto ko. Ano lang. Igwa. Maram tayo kwarta. Ang importante na naman tuga. Nga ang magbas ka ron. Kata. Ang lalaki kaya nalamok ka? Ba, sagutan bila dia. Alin na mag-say hi ka sa vlogs ko ng kali. Mag-hi ka dito. Hello. Dali. Hi. Bye-bye. Ang subo lang ka naman. O, itlog naman niya. Oh. Dili naman init. Dili na init. Di ba? Di na init. Ihon. Sulod sa loyo tapos ako niyo moon. Dadali ba naluto ka na maya? Palingke. Dadali ba naluto ka mamaya? Pansit kanto na? Dali. Si mami magluto. Nagda? Pangutang ulit to ah. Nagda? Si Jubit ba namatay na? Jubit Baldemiro? Ano yan? Anya Resem?
Duban. Biglaan lang. Yes. Yes, lang ayun sa family feud. Bibit. Nasakit na siguro yun. Tara. Nakaramdaman na yun, hindi na sinabi. Tara. Kami kayo guys, palunggay with egg. Healthy diet. Ha? Pulo ka pa. Kaalis na Last na lang. Ano, sipon mo. Makita doon sa YouTube, sipon. Last pa lang. Ano, di ba naingat? Diba? Bye-bye. Bye-bye. Nang nasa suga. Lipay ka, mas. Si Amas, umalis na makulit kasi. Sumbong sa mama niya. Palo, wala ko sa palo. Guys, kami kaya akong kaon guys. Dili lang si Amas kay malunggay magudisa. Gusto niya malunggay pero naay noodles. Kaya waman ako gibutang ng noodles. Dili kay siya ganahan. Kaya ako na lang magulutan ni. Wala po ko magdaw nga maabot sila kay kung sa spikas ba ng puyo. Ang sarap na malunggay guys. Kamay na lang. Nakayo. Diba ah? Vitamin C kining malunggay guys na nagipag-iitlog mas madikharap. Vitamin sa lawas. Eh sayang kung itapon ang sabaw. Totoo gid guys. Humuho, totoo. Wa gyud yabos akong baba. Guys, lami kaya akong pagkaon karon sa akong vlogs, malunggay with matching, magic sarap, and nakakot pan. Start tubig. Thank you so much, Lord, sa blessing, sa pagkain, Lord. Don't forget to subscribe me, guys. Hello, mga OFW, mga Bisaya, Datanan. Ayaw mag-skip sa akong ads. Daghang kayo salamat sa patalaw sa akong vlog. Abangan nyo akong mga sunod na vlogs sa pod. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much. I love you all. God bless you. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Thank you. Bye.